Ding. Sige na naman ka daw. Tupok-tuplok ng imong cellphone. Kanta, pag-abot ni mo, kiss din ka. Naming, I love you. Ano ba? Buyang mo. Ha? Kabaw ra mo ulit mo tiguyan. Ako tigulang. Tiguyang mo na sa Surigao. Tapos Surigao, di tiguyang na ka. Di lagi. Daan mo gani ka nga akong inahan. Pagkarapon. Naingo mo gani nga, Jel, saan na imo nang inahan ko? Dili ako ng asawa. Wala nga, kinanglan siksik-siksik ka, pag-abot ni mo, magpumot ka na ba? Unya, magbasa ka ng imong cellphone, mag-antipara. Di para sa ako, bang away antipara, hay? Wow! Na. Salamat ka, okay daot sa mong mata. Daot. Pagtuon mo na saging, kini daot. Nangutot ka? Hait pa mo sa espadang, bro, swab mo. Nanay, ano mong ginang imo? Ha? Utan, ano ka dito. Ha? Ay, na, sa unang panahon, no? Bagets pa kayo ba? Karon murag 49 mo kuno. Ikaw pila ka mo? Bebe, so, kapinan mo. Pila mo ito? Na. Yung magani si Dandan, dilakan Dandan, di mo igsoon. Wala ka mong tiguang ya. Oh. Ha, dokumento number 1. Oh. At kisa may di ganahan na. Nga malaan tag 16. Sobra na sa Balihon. 61, may tiguang lagi. Ay, tiguang. Kanang pagkatiguang, dipindi sa tapad na. Kung makatapad ko og 60, patanon pa ko. Oh, pila edad mo, Jer? 53. Ipata pa ka. Kung ikaw di, 60. Oh. Una, ang 60, makatapad po 70. May nga pong 70 nga. Pila edad mo? 60. Ang bata pa di ka. Pila mo mo? 70. Oh. Ikaw, kailangan mo mamulbos ka. Sana tan lipstick na. Sabi pareho ra mo na lipstick no. Gadumdum ng katungan ba? Gadumdum ng katong maligag tambal ba? Siya nga makaayo ning tambal. Unsa man na unsa man ayo na klaro kayo? Hidatsi. Ano. Unsa man hidatsi? Hidek de. Ayo, may istorya. Istorya pag klaro. Ha? Dili, may istorya mo gud kay. Yang nga idara na to, kita na mo magminahalay. Biyaan na tas tong anak kay ngita no po nas laglaing panimalay. Kita lagi mag-inunungay. Nang gitawag sa English forever. Forever. Sana sa na forever.